Atay tuon nga grapes farm diriya sa Nyocorilla, silingan sa Tagum City. Mutuyok sa tadariya sa tibuok kalibutan. Terada gwapo, ako si Boss Marlo, small content creator as a vlogger sa Tagum City. Tara, ubani ko ninyo, moadto ta sa grapes farm. Pero before that, hapit sa ta sa Ryan's Balbakuhan diriya sa Mankilam Tagum. Isa sa pinakasikat nga kananan diriya. Lamia sa baka, murag ikog manis baka, anad manggay mukay, anarang ante Inganion ra pagtuyok-tuyok sa baka, mao day ning gisakyan nako. 4G Brothers, dapat butangan jud ninyo og dahon sa sibuyas ang balbakwa para mulutaw ang kalami. Kung naalang si Bite King diriya, makaingon jud siya lamia ay. Kita mo ane, mao ning airport sa akong sagingan. Sa wala kabalo, 40 hectares ang kalapdon sa kabagaon sa akong yuta. Ingani kabaga ang akong bulsa. Welcome ang mga tao diriya sa akong asyenda. Kita mo ana, dili na ko ako ra nang inangkon. Di ba anak ko si mo ha? Pag maabot ko abrihan dayon nimo. Sorry boss. Aw, way problema na. Basta ikaw kurog ko. Pag abot na to sa taas, gisugat dayon ta ni Kois og Yads, ang owner sa grapes farm. Kaliguon na kay ko. Nindot ta nag-view ang swimming pool. Pagtuslo sa kong kamot, nganong wala man ni tubig? Waiter, tubig please. Shout out na to ni si Sir Desidario Dagaang, the owner of Whole World Agritourism Farm and Resort. Nakapanghawak man si Busing. Darian ako ipakita sa inyo ang banana plantation. Kita mo ana, dili pa nakuha karon. Pohon, dili gyapon nakuha. Abi pa lang lalom tag bulsa. Sheesh! Kita ko budha dariya. Gold man siguro ni. Bitbiton kaya nako ni paulig balay. Bugat man siguro ni bitbiton. Namahaw ako mga busing. Lauoy ang sudan. Mao ninyong ginahulat. Welcome to Happy Gings Grapes Vineyard by Kois and Yads. Kung wala pa mo kaadto, pangadto na mo dere. Located at Del Pilar, Nyocorilla, Davao del Norte. But anyway, sa dili pa nato ipadayon ang video na ako i-promote sa inyo ang adula, mao kini ang 1xBet. Ang link ani nasa comment section. Pilapan ra ninyo ang form, tapos ayaw kalimot sa code na Marlo. Sa first cash in ninyo, pwede mo makadawat og 6,000 pesos. Kung gusto mo mag-cash in, i-click lang ang deposit. Na klase-klaseng online bank daraa, e-wallet, GCash ug uban pa. Kung gusto mo mo cash out, i-click lang ang withdraw. Same process lang gihapon na siya. Sa 1xBet daghan na klase-klaseng dula. Ang ma-recommend nako sa inyo ha katong swap plan. I-predict ra ninyo ang baki kung asa siya moambak. O di ba? Dali ra kayo ang kwarta. So unsa pa gipaabot ninyo? Dulain na ang 1xBet. Guwapo check. Pag makaanhi mo dere, makaingon jud mog nas Japan. Ha? Japan? Japan tukan ba? Wah! Nindot kay ambience dere. Pwede mo magdit-dit sa inyong kabit. Ay eskwela sa lagi, adi sir mag-uyab-uyab. Asa ra gud ang uyab-uyab ko makahuman og eskwela, basta dili lang mga bet. Gusto mo makakita sa kong dance move? Mura mag si Bite King mo sayaw? Terada bade. Manguha tag grapes bade. Lami siya, basta dili lang makakita ang tagiya. Parihaan niyo. Pwede ni siya bunluton, pero na may tagiya. Dili lang. Uli na ta. Kay mura man ta diri gisulod sa oven, astang inita, hat na bako ani, sulod na ta sa atong Raptor para magpa-aircon. Nasobrahan na sad ning kahat nako, murag si John Lloyd nga napagtong sa Siargao. Kay lalo man tag bulsa nakapalit tag Raptor. Kung muanhi gani mo diri ayaw mo kalimot og palit og pasalubong para sa pinalangga ninyong pamilya o uyab ba. Kung naaman gani mo'y kabit, apilin na lang pod para dili mangluod. Oh sheesh! Salamat ma'am and sir sa inyohang malamian nga mulberry shake. Unsaon man Lolo. Anara sa gwapo pinatusok dayon. Alam na yu, lamia baka mulberry yan. Chismis sa mi kadali. Unsa man ni si Choy Copido, luuya bagnaw nga ni. Bakit malungkot yung beshi ko? Shoutout na to ni nga vlogger, Pabs de la Cruz. Let's talk about agribusiness. Unsa pa inyong gihulat, Pasko? Anhi na dayon mo dere? Tilawi ang mulberry shake with sandwich. Di ba makalimot mo kung asa mo nagkulang? Sa dili pa ta manguli, adto sa tadriya sa kalibutan na nagtuyok, tamang picture lang sa gidli. Gisayang na pud nako ang minuto sa inyong kinabuhi. Unta nalingaw mo. Pasin ako guard. Salamat sa pag-abri sa gate. Guwapo check. Sheesh!